Usa ka babaeng PWD ang patay human nga wala makagawa sa ilang panimalay nga naugdaw ato sa sunog sa Cagayan de Oro City. Samtang laing duha ka balay ang ugdaw usab sa laing insidente sa sunog. Ani ang report. Patay ang usa ka babaeng PWD sa miulbong sunog sa Proxais, Bulao, Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Pasado alas 11 sa buntag adlaw Miyerkules. Ang biktima giilang si Eileen Padua, 34 anyos, nga adunay polio. Sumala pa sa Bulwa Fire Station, wala kuno nakagawas ang biktima sa iyang balay tungod sa iyang balatian. Gisuwayan pa kuno kini pagluwas sa iyang mga kaubanan apan wala na matabang gumikan sa kadako sa kalayo. Nag-attempt siya og kaning kuan tawag ani attempt siya og kanang iyang kwaon tong kaning si Eileen. Pan kay di niya makuha kung kinaay kuan daw. Initial is nadoy katong kawayan nga baka bitis maglisod sa kuha. 3,000 pesos ang natalang damyo sa insidente. Paspas kuno mikatay ang sunog sanglit gama sa light materials among panimalay. Initial findings unintended lighting of mosquito coil. But still under investigation pagyapon kay nakaadto man dito ang taga-pulis o ang taga-suko, then ila pang i-autopsy ang biktima. Nagsubo karon ang kabanay ni Eileen sa kalit nga pagpanaw ni ini. Halos dili pa makatuo ang apuhan ni ini nga si Tatay Sergio Maquinto sa ginangatan sa iyang apo. Naguli ko kay bisag mauna ni yang kabutang nga disabled siya. Buutan ini nga pagkabata. Kay kami ginagpadako ni ini. Samtang dakong kalayo sab ang miulbo dinhi sa Tomasaco Street, corner 14th Street sa Barangay Makasandig sa Cagayan de Oro City. Pasado alauna sa hapon adlawng Huwebes. Daling miresponde ang kabumbiruhan sa lugar apan paspas kunong mikatay ang kalayo sanglit gama sa light materials ang mga balay. Sa insidente, usa ka balay ang totally damaged ug usa ang partially damaged. Miabot sa kapin 800,000 pesos ang damyo sa insidente. Dayon kung ang atong panimalay nga daan-daan na, angay po nato ipacheck sa mga kuan nato. Electrician baka kay isa po ni sa consider namo nga kuan electrical kay daan na gyud ang ilang kuan electrical system. Labi na sa mga karaan nga balay. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.